guys, for today's video, maglaag na guys. So, batsita karon guys, ug maghulat ta sa itong mga sakinan. Pamay na lang na akong kauban nga, Choy. In the side of the road. Amo sa kanaron kay kuan. Expander nga server. And then wala pa gyud nakaabot guys. Og sa nadugay ni abot na o nagasakay na mi and ready to go na mi. Og mo ni atong mga kauban karong adlaw. Hi Maninay. Sir po. Hey, what's up, Christian? You're so quiet. Oop, tuwara at inahan si Mama Mary. Hi, Sir JJ. Let's go. Og sa nadugay, na to damha nga niabot na ta sa Kalamba. Aron mauban na to ang atong uban nga mga barkada. Ug sa pila ka oras sa kaparking na ta og nara nagising-gising na sila kay kita mang merkado na. Og pagtuyok pa. Oh, kalma. So diring dapita nanulod ta sa merkado na para mamalit na tagun sa angan atong paliton o dal o nato sa tong adtuan. Well sa pasulod na mo sa merkado aduna kita mga kabuang nga mga nakita. Nang tawa na lang. Og diran dapitan na mili na si Don Pipo sa iyang paliton nga isda nga labas nga nabilar. Oh my God! So after na to makapalit na isda mag-hike na puntag balik kay mo palit na puntag karne. Naglibog lang ko ane kaya ang taga-Kalamba mo ay naglibog sa dalan. Sa kapaspas sa mong tiil kaya dili raman layo ang tindahan sa karne, nakaabot na dayon mi. Og namili na mi diri para makalarga na mi. So pag humagpamalit uli na dayon, balik sa sakinan, aron isulod ang mga gipamalit namo para mulargan dayon mi. Og sa diha, nakit-an ako akong amigo nga mura magigutom. Migo. Sarap na. Ala, daragot. Nasakpan. Tulangan na kita. Parang nga. Nani, diretso to sa kasyan Ka. Naigipalit. Dako rin ba itong isda? Ila. Guys, we're done buying. Init kayang mga person. O sa taas-taas nga biyahe na mo, nakaabot na gid mi. O mao na gini ang amo ang gianhi. Sumalipat na lagi. Anong masasabi mo? Dumating kayo. Salamat talaga, Jimmy. Ibisibiin. Og dinhe murag nagka-problema mi. Kaya ni sulod man mi dire, pag suma ba, dili man diin ang dapita. Tuwara man di sa pikas. Change location kay wrong turn. Na wrong turn, so murag mo ni. Og dire guys, mao na gid ni. Og nakaabot na gid mi. Wa na gid min marong turn, guys. Sakto na gid ni. Candidate number 1, Miss Mary Citadel Gabuli. Mary Citadel is giving back. Ay, manito! Picture to. Dapat mairing ka ulag o estetik ulag yun. Sayang lang ilang Og
Mag-prepare na to ang mga amigo dira kay duka na kayo. Maong tarungan na ninyo kay para makatulog na tag sayo. So that's all for today's video guys and goodbye.